Anong di na ka mo agi dapit ba? Nadinagayanan ng Facebook. Saan ang pagsulod sa Facebook bay? Makasudi ka sa cellphone na Facebook bay. Saan na nadiagyanan bay? Di ba kanang magkan ba? Basta kanang jambu hotdog kaya mo ba to? Bambo na. Gigi sayaw pa sayaw. Tao bande. Pak. Sundan ko to basket. Tuwing anin ako ba? Go. Hey! Grabe nigo agi ako eh. Nigo kay kong tres ba? Huh? Hindi totoo yan. Hindi tabatang. Bola lang yan. Laro ko sila bay book na din kapil din ako. Order ka ko ni. Ka ko ng cellphone ni may book na yun. Order ko bula pa. Mga gisi ang tao na kong bula. Ang ko dari mga tao sa bay book no eh. Na ato dari. Bay. Uy. Oh, ano ka ba? Pak. Magbuo lagi kita. Na kay marketplace ba? Marketplace ba? Okay kilag marketplace ba? Marketplace? Oh, Saan na marketplace? marketplace ba ba? Kanang na kay marag pwede orderon. Pak. Ano lagi bay? Huamta ko bay ba? Say homon mo ba? Huamta ko sa mga cellphone ba kay order kong bulan. Ay, ako kong bula o gisi kayo asam to. Na. Anong saan mo nga Pak. marketplace? May marketplace. Bay pero stricto kay bay. Ano stricto man ba? Stricto kay di ka pwede kasulod. Kay di ka pwede kasulod bawal ng Pak. way vaccine. Vaccine? Ano abot man na vaccine ba? Market god. Mosulod ka dito, mamalit ka ng unsay mong orderon. Pak. Makakasulod og wa kay vaccine. Stricto na kay ron bay. Di man sa market yun sa Facebook ra ba? Marketplace. Anong di na ka mo agi dapit ba? Nadinagayanan ng Facebook. Saan ang pagsulod sa Facebook bay? Makasudi ka sa cellphone na Facebook bay. Saan na nadiagyanan bay? Di ba kanang magkan ba? Basta kanang maski marketplace ba sa Facebook? Pak. Marketplace. Nalagi bay. Oh, na di na sa Facebook bay. Na di na. Na. Kung naan bay naman naman to sa MOA dito pero stricto kay bay. Bawal ang kuan kani ang Bulol-bulol pa eh. bawal ko bay. Ang kung bawalan jud bay. Kana yung vaccine bay. Kung may vaccine di jud ka solo dito bay. Stricto kay sila bay. Unsa man na ba nga? Mo-order man ta ko bula ya. Nganong naabot man ka sa market niya na i-vaccine. Na din na sa cellphone no? Na. Kung nibalaan ko kato mang nasa syudad god. Market ba? Market. Dugay naman ta kan dahil sa sundat ko sa marketplace. Ako nibalaan din ha kay kana ramang Facebook, YouTube, Google, mo ram na akong nibalaan. Na din na Facebook. Aka na Facebook na din na market day bay. Anak ra po niya kumungong pragbuwad bay. Namin day buwad ng market bay. Nana. Kabaram na sa merkado bay. Anak niya kumungong prag na sa akong cellphone bay. Di na ko mo atong syudad bay. Kaya na din kay kana itong cellphone nita day na dito yung market day. Karoon pa ko. Na ba yun? Pwede ang kabundin buwad ya. Na. Ikaw, pwede ka ma-order og buwan niya to. Pwede din na. Pwede kayo, oy. Natanan ng order nga ra. Pwede ka ma-order yung cellphone. Yung bola. Pwede kay lagi ba eh. Nya, pwede ko makahuwang ba eh. Pwede mong bay. Pwede ra. Asa mo cellphone ba eh? Tabalay bay kung pang-charge bay.
Karon na unta ko mo order ba. Kini ha bay murag. Nagi-anti ka nga re, goal magbungkot mo kay kagnaw anong ka. Eh, ana na bay. Akong ginuhuna may bay ba? Ay, sa una nga gamay pa ko bay. Bonk. Pakuha no jud ko bay kana hingot ang jud ko. Pag gamay pa ko hingot ang jud ko nila. Nagkaroon na nung dako na ko bay. Ano? Magpahingot ako bay. Kasukaan ko. Ano? Murag gyud nag-ako sa una bay ba. Bonk. Mo ba? Yan nasa ko eh. Oh. Na napagid bay. Sa akong kuan bay. Sa gamay pa ko bay. Bonk. Maud to bay. Patulugon ko. Sa gamay pa ko patulugon ko. Nya karon na no nga kanang dako. Mabit to bay sa katong kuan bay Bonk. kay limang kabay oh. Nya bay. Sa kuan bay. Napagid bay ay katong karong dako na ko bay. Sa una sa gamay pa ko bay. Oh. Og maud to na gay tawgon gyud ko kung mama ug papa. Kay patulugon ko na ko nila. Say kuan ako, dugem kay ko uli. Bunalan ko kay di ko matulog. Kay karon nung dako na ko bay, matulog ko maud to. Kasok asad ko, kay sige ra ko no ko katulog. Dawa mo kay trabaho, mao na. Mao bitaw. Nya, sa una, tagamay pa ko. Ila ko patulugon. Karon nung dako na ko. Ila ko kasukan kay di ko patulugon kay sige ko no ko katulog. Sana na papa og mama bay. Adik Si adik. Bonk. Umina ko. Mura mag-iki adik. mura anangon na makabay ay. Sige bay, ang tanaw ko, ikaw may murag adik. Kaya mo buhok, barog kayo. Nya, Bonk. nguton kayo. Kadlukan sa kayo mong naman bay ba? Sabor ay. Lagi bay? Saan ang duha na ay? Iyay na ako yung panohan duha. Nilakaw na ako sa asat to. Rikon mo sabi. Ano mo? Asa kayo mo kawa na rin naman? Ay si Gagarap, sa buta ko niya. Siya yung isupon ko, Andre. Sabi may about sa basket ba niya? Balik, para tinog. Concept bay ba kanin? Tira ba ko ganaha tago ko abay. Ya, boss. Tapos bay ba kanin? Sama tapi. Di gyud ay gyud tabian. Sa inyo ko inyo bayot ko. Tabian inyo bayot ko dia. Bayot. Niya kamu ko kana lapo kayo sig kabulingit ya dia. Boss, ari na gid. Basta pa bawa lagi na ko lagi. Kisam to imong ingon dito sa unahan. Wala ra ba boss? Wala ba na gid boss? Di nakagisulti dito. Wala lang ko kabalo. Karungal niyo ko hap. Kabaw gyud ba ko sa imong ikuan? Imong susunog. Awali karon. Lupa lagi sa kumol lagi na. Usab to sote mo bayot ko ha. Wala, boss. Lara ba chicks boss? Ay, Chicks, tarong nga, si Chicks. Lagi nas yun mo. Tanda ko okay. Naanan na diri ba? Lari, si pa. Singalan. Nah, lagi. Tabi ang tigini ha. Palit siya. Natin. Asan ko kahan ako nga. Namin chicks si Mulo yun. Tarong nga, sabar. Lagi na. Dito, palit yun. Buwit ginagit mong kliko doon. Nyag wala ha. Lupot ka sa kukumog, kita ka ni. Dako ni. Lagi boss. Sayaw ko diha, kana ba yun? Sayaw mo. Sayaw lagi, basta ka sayaw, lupad ka sa kumog. Adi tigag chicks. Basta, bahala ng Chicks diha, lupad lagi ka sa kumog yun. Sayaw diha. Adi tikibom sayaw. Sayaw diha. Sayaw. Dikam sayaw. Anak tila dora chicks no. Dikam sayaw. Boss, ibang dito kibom Sayaw. Jumbo hotdog. Sayaw. Ang may action na boss. Basta sayaw. Sigong sa dia. Katugurong. Jambo hotdog kaya mo ba to? Mambo na. Gigi. Sayaw pa. Chicks boss oh. Animal! What's up mga kasurambaw? Mao rin yung mga surambaw vlog. Vlog o vlog. Amo ding instruction sa mga video kay about sa marketplace Facebook.
Suportahan mo mga video ko sa mong kabuang, nga simple nga vlog lang, mga katawanan, pang stress lyric. Sa na Brad? Stress. Pawala sa stress. Oh, pawala sa stress dek. Pawala sa stress sa atong kinabuhi ba nga natay Di problema. natay pang problema, mga stress, pangwala stress. Mao na mga kasarambaw. Ako din tagaan o kuan nga. Tagaan. Ako din suportahan sanay. I-shout out na Brad. I-shout out ba na? Among ipang shout out. Shout out din ako ang kuan among mga viewers. Ikaw na Brad. Ako din i-shout out si Matiban Cadiz Vlog, watching from Tamiso, Negros Oriental. Shout out sa nako si Noel Verbo, watching from Negros Occidental. Shout out sa nako si Cindy Cabornay, watching from Minglanilla, Cebu. Shout out sa nako si Aga Lacumba, watching from Negros Occidental. Shout out sa nako si Jandril Municar, watching from Minglanilla, Cebu. Kana na lang mga kasurambaw, pinapagor na shout out ni kong kauban. Ay na ay. No. Ikaw naman sir. Ako din shout out si kuan. Maricar ang akong nagwapang amiga. Shout out din mo amiga og sa tanang classmate ako sa Alpac ko nga na din nagpuyo karon og nagtan-aw sa video. Chinchana o maori mong content from mas lingaw sa gamay. Shout out ko ninyo. Og happy unsa gani padong na gani. Itong padong na sa init. Padong sa init. Birni Santo. Oh, layo sa kitong Birni Santo. Happy weekend. Weekend ba to? Happy weekend. Oh, happy weekend. Oh, happy summer. Oh, happy summer. Oh, happy Summer day. Summer day wala? Oh. Oh, mga ligo tag dagat ha. Tangi among next vlog sing gato mig mga beaches. Oh, thank you. Thank you mga viewers. Thank you for watching. Ano na lang. Salamat.